Ubig. Ito lang yung tabing. Diyan, dari oh, iti lang riba, diri lang taman. Mainitan. Ayan, oy, di na makon. Di na mapas. Di na mapas. Oh, Ni bukad naman na. Kuwang rin na yung sabaw siguro. Puro na rin. Ito na ito pitsay. Diyan nagayo ka nang mulutaw, di ba? Tibla sa kinilaw eh. Jesus! Lalo. Sunog ko. Pinasunog ko eh. Grabe. Kanay mo niluto. Ano? Maho, gado. Maho, mali mo. Ayun, sakto na. Butang na itong kuhan. Sigma lang alam ka na ba? Uy, parat na gina, Luy. Koleray, wa pa na buagya kay tanan ang mga salt ana. Salt ni Chupapi. Papi salt. Sana mag Basta na no. Tabang taga niya eh. Nya punta ro sa mi.